Sakto ba ang tubag ni Hesus ngadto sa babae nga niingon, bulahan ang babae nga nagsabak kanimo ug nagpasuso nimo. Yang iya hinong tubag siya, mas bulahan hinuon kadtong sa to? Kadtong namati sa pulong sa Dios. Unsa man ni? Panginsulto ngadto siyang inahan o pagday? Ang makatubag, nagaan ako Easter prize. 1 million. Ang sabi na pagday o pag-insulto? Nga naman. Oh, dama na naroon. Be, ikaw kuno inahan ko no be. Ingnon ka pag graduate si mong anak, summa cum laude. Nya, ikaw inahan, graduate ra ka grade 6. Imong anak graduate og summa cum laude sa medicine. Nya pag abot na dito, niingon na yun ang usa nimo kabiga, pag abot nas congrats isip sus bulahan nas imong inahan, nya mingon ning imong anak, mas bulahan gito mo graduate og summa cum laude. Ang sawan, kaya tinuod ba ya nga naminaw sa pulong sa Dios nga klaro gyud kayong gasangyaw ani si Kristo ba ya? Siya ba ya mo'y nagsigig paminaw sa pulong sa Dios? Matud pa niya, wa gyud ko'y gibuhat gawas sa gisugo sa akong amahan kanako. Kining tanan pulos ginisugo sa akong amahan. Di mo ra kang iyang gidaig ang iyang kaugalingon? Di ba? Panginsulto gyud tong Maria. Sa oyon una ko, dili. Dili. Ay mo go yun si pare, di ba gabaan yun mo. Bitaw, sige, oyon ko ninyo, pagdaig to ni Maria. Nga naman, kaysa wap mo abot si Kristos kalibutan, wap siya matao, si Maria, nagtuma na sa pulong sa Ginoo. Kung di atungod sa pagkamatinumanon ni Maria sa pulong sa Ginoo nga wa gyoy kondisyon dili unta mataw si Kristo. Nya nganong niingon mas Kristo, mas bulahan siya nga naminaw og nagtuman sa sugo sa Ginoo, iyang gi-describe kinsa ang iyang inahan. Nganong nabulahan si Maria dili tungod sa iyang pag-anak ni Hesus isip tao, kung dili sa iyang pagdawat ni Hesus isip pulong sa Dios. Kamo, mudawat mo sa pulong sa Dios? Mudawat o musupak? Di kay mo mudawat, alaot yun mo. Mudawat gani mo og musunod, bulahan sad mo. Kay gideklar man ni Hesus. Nang lita niingon si Hesus, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Mudawat mo, musupak. Sige. Ang anaw, ay doktor nga wala sa nilabot pa din rin. Pinansanangin mo anak. Okay, mudawat mo na, dili. Kuha dito, dawat. Ningon si Kristo nga, higugmaa kadtong labing ubos. Ang labing ubos mo'y higugmaan. Okay, mahigugma mo sa mga adik. Labing ubos pag sa itong katilingban, gipamatay naman gani na. Gipamatay Yan, nahigugma mo na. Wala na sa tingog. Wala din na, tabulahan. Ningon si Kristo, ang kasaligan sa gamay nga gasa, kasaligan sa dako nga gasa. Ang dili kasaligan sa gamay nga gasa, dili sad kasaligan sa dako nga gasa. Kamo, mga babae, labi na gyud, kasaligan mo sa inyong kilay nga inyo nang giatiman o inyo na nang gikiskis. Hinatag mo ginas Ginoo, gamay ra kay na. Hinatag mas Ginoo, kasaligan mo. Kasaligan mo sa buhok maghihatag sa Ginoo kanang color, gamay ra man gyud kay nang color. Pero ningon Dios Kristo, ako ray makapaputi ug makapaitong sa inyong buhok. Be karon, wa na ninyo usbang colors ninyong buhok. Mao na.
Kanang mga panit nato, kanang atong panit, hinatag mo na sa Ginoo. Siya sa ika-color ana, na puti, na brown, na itom. Sa ika-color, na yellowish, lain-lain lang nag-color. Siya din ang color ana. Wa na niyo patatoi karon, way tato-tato diha. Mao na, mabuangon mo. Kanang cells of the body, labi na gid nang gitawag nato mga reproductive cells. Kana bang makapahimong bata, kasaligan mong muatiman ang inyong mga reproductive cells o inyo na nang isigyag inom og mga pills aron lang yun mga matay na aron di na mo manganak. Sige. Mao na. Kanang inyong fallopian tube, labi na gyud mo mga babae, kamo sa mga laki, kanang vas deferens, kanang agianan sa similya. Wa na ninyo putla ron. Wa. Congrats, kanang nga putol, impierno na gyud mo ana. Inyo namang giputol. Ang inyo sang connection sa Ginoo na putol. Kaya di man mo kasaligan, naigihimos Ginoo, way putol-putol, putlon yun, unsa man na, kurente, ngawa kabayan, inyong putlon, sama na, connection sa telepono, inyong putlon, di oy, that is fallopian tube, that is vas deferens, that is a very, very vital part of the body and very vital part of life because it is a channel of life. Without it, wa gyoy bag-ong bata nga mataw. Kitang tanan, utang na nato anang maong tube. Kanang vas deferens o kanang fallopian tube. Utang na nato nganong nanggawas ta karon. Nya karon atong putlon nga buangon tang dagko. Wa ka kahuna-huna diha kaagi ana ug wa pa na waon ta karon. Hilom lagi mo. Unya, di mo hunong og siging sex. Manginom pag yung tambal, hangtod mga matay na lang hinoon. Inom ang tambal, para lang yun maka-sex lang yapon. Unya, putlon ang agianan sa similya. O sa mata, yabag na yun kay tastanan. May panghayop, may pangmanok. Kay wap ang magpalahigid. May pang-iro, kay gilaygit. Nya, ang iro mo gasulti ato, nga laygita ko. Oy, ang mga tag-iya, gipatakdan ang iro. Ang iro, wag ginay, kuang sigir, ginagpanganak ng mga itoy. Daghang yung mga itoy. Ay, laygitong sa doon. Patakdan yun sa kabuang. Iro, matinumanon kayo, kanang mga hayop, mutuman gina sa sugos, kana lang isda. Magkuhan na sila, magsisab, agas-agas na ilang kuhan, ilang mga similya. Huwag ginay hunong, ang tao, mga buangon kayo. Si Maria, nahigugmas kinabuhi, bisag wa siya hilabtig laki, musugot siyang mamabdos. Kamo diyang mga babae, na siging pahilabot, musugot pa mong mamabdos. Si Maria wa hilabtig laki, ni sugot nga mamabdos. Kamong gasiging pahilabot, sugot mo, nga mamabdos mo sige. Tubag. Kamusan kasiging panghilabot? Musugot san mo nga magsigi sa nagkamabdos. Mugos ra ba mo? Diyan ba mo hasi-hasi diyan ano. Unya di musugot og daghang anak. Butangan day kondom. Tangan day di anak kung sa panay pamutang. Ay pangpari wa mamutang. Kaya wa masag ni manghilabot. Asa ba magpahilabot ba mo diha? Bitaw, mga igsoon, daghan kay sugo ang Ginoo nga kun ato lang yung sundon, maghatag og kabanhawan sa atong kahimtang. Kini lang atong pandemic karon, dali ra kay ning ayohon sa Ginoo. Gisulbad magis Ginoo ang kamatayon, kani pa bang ni ang sakit ra? Pero ngano wa man masulbad kay mga masinupakon kay ta sa Ginoo. Ingnon tas Ginoo paghigugma ay kamo, magkinusmuray gyud. Kuno, lingi ako no nang inyong tupad. Sige, lingi ba? Sige, pahiyumi. Ay, wala kay gisulti, smile lang, smile. Gitantangay mong maska diyo. Nya, smile ko na ba? Sige, kana lang imong tupad. Practice ba? Kay kung di ka ka-smile, ana, buutan kay nastanan, ni mata gani nagsayo, aron lang yun mo simba.
Labaw na kang di maka-smile atong siging libak nimo, naway simba-simba. Okay, practice eh. Okay, ang mulingi, malangit. Sige, sige na. Ready, set, go. Okay, smile. Ingna, Happy Easter. Ingna na. Ingna ko na. Happy Easter. Happy Easter, Brad. Sister. Nagiuban na. Huwag yung mulingi. Ang sama mo diyan, mga bungol o mga patay. Muna'y kuwang na to, wa tay pag-igsuunay. Si Kristo nang igsuo nato ug nagpakamatay para natong iyang giangkon nga iyang mga igsuon. Kita, unsa may itong buhaton, magpakamatay sa ta para sa usag-usa. Wa na unta ng pag-iyahay, pag-igihay. Muna ka ng inyong mga agianan diya sa inyong daan. Padaki na. Aron di na magparking dirisda ng inyong mga sakyanan. Kay karon lang pag motorcade nato, naagi mga parts nga lisod kayo iagi, kaya mga sakyanan sa mga namalit og sakyanan naagi parking sa daan nga pitos na kaing daan. Wa say mga batasan nganong naagi parking sa daan. Mao din ay parkingan ang daan. Ha? Pagpalitin yung sakyanan, mao na inyong i-commit dito sa LTFRB nga anha mo mamarking sa daan. O, ito ba? Waoy, ang imong gisaan ito nga naa kay parkingan o wa kay parkingan, di katagaan o approval. Mag-picture-picture pa mo dito sa inyong parkingan, nga dito ra sa inyong silingan. Nga naman, tungod kay kinuralay na tas atong mga agianan, di nakalusot dito sa unahan, kay imong gikural kay ako ning yuta, mao ba kunay sugos Ginoo ang pagsigig pagpamangkon? Ang mahal nga Birhen Maria, wa man gimangangkon siyang anak, nagipatay sa iyang mga kaugalingong katagilungsod o kadugo. Tungod kay kanang maong kamatayon, maghatag og kabulahanan nga gitawag natong pagkabanhaw. Ang atos ang paghinatagay, maghatag sa nagbag-ong pagkabanhaw, huwag tangon sa Ginoo kining COVID. Maluoy ang Ginoo nato nga naghigugmaay, di siya mutugot nga atakihon tas yawa pinaagi aning COVID, ug sa mga yawanon nga mipahimos aning COVID. Gipangwarta na tagmaayo karon tungod aning COVID. Nindog na ta.